May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa. Laras, likod na. Meron ko sa daras ko. Init lang na eh. Mahog na lang ko siguro. Yuhu! Dali. Ya, ikaw kap. Ayan. Pagkap. Saan pagkap nito? Eh, salamat. Uy, pagkadagan. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Sir Nanay Elena, happy 18th birthday. Salamat sa Ginoo. Among way sa imo nay daghan pang katuigan ang maabot kanimo. Ug maayong panglawas kanunay. Ayaw intawon pasakit-sakit nay kay manuroy pat sa Davao ug Manila. Kundi lang sana pandemya karon sigurado nakita-kita natang tanan dinhi sa imong birthday, pero ginoon pa man sanay napasaya ka namo. Karong adlaw natawhan nimo, pero ganoon pa man sanay napasaya ka namo. Karong adlaw na natawhan nimo, miss na miss ka na namo tungod kay makalagyo man lagi dito kanunay ka namo giampo sa Ginoo. We love you. Love ka namong imong mga anak, mga apo. Happy birthday Nanay Elena. Love mga anak. Daghang salamat mga bata, mga anak. Manon tayo magtigong pa ta. Okay. Salamat, Nay. Pagkataon mo nimo. Naot pa unta nga hatagan pagagit. Taas ang kinabuhi. Basta, bahala na si Lord sa imo. Kiss na lang, kiss.
na lang ako. Makahilak mapunta. Love you, Nay. Birthday. Ang ahong ikakuan niyaya, hinaut unta nga, hatagan pagtaas ang kinabuhi o kabaskog sa lawas. O kinaot niya sa kanunay, anaa ay dahang kauban din niya sa ilang balay. Ya, daghang salamat, nga gilugwayan pag imong kinabuhi, ya. Hinaut unta nga, dili po ka mag-uol-guol. Kay aron ag kami po di mag-uol. Salamat sa Ginoo. Daghang salamat nga siyaya na nakaabot pa sa iyang birthday utsin ka. Lord, tagayos sa mga mga pagkawa. Grasya yung hindi kinanglan po sa matang-adlaw. Inatong taratabangan mo kaming tanan. Adang tanong ko pa sa gilid. Sa may among pagkawa pagsalit sa mga kinubo. Inakundi pa nga yung pinag-isip. Ito ka na ito. Kami labi na si Abito. Si Alfredo. Si Toto. Si Alex sa tagang ito. Mga paglawas. Ibna. Amping. Ginoong hatagin-tang ko sa mga paglawas. Pagkakay sila sa matanong na dalan. Ayaw sila pa masagdik nito. Hindi pa ngayon. Thank you, Lord. Love you.